Sa Ginoo maoy nagtapos sa panahon sa Pasko sa ulugan sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Ang pagbunyag sa Ginoo mausab ang sinugdanan sa iyang pangpublikong pagpangalagad. Usa sa mga kumon kaayo nga talan-awon nga ato makita sa atong palibot mao kining paglinya or standing in line. Makita nato ang mga tao maglinya diha sa mga komunyon di panahon sa pangalawat, mga ayuda diha sa mga cashier sa department stores, mga hinabang sa mga ATM machines ug uban pa. Usa sa mga dapit nga maisip nato ngang mga tao parihara kung anaa kita sa linya. Standing in line is one of the places where people are equal. Dinhi sa pagbunyag sa Ginoo diha sa suba sa Hordan atong mahulagway nga siya milinya uban sa mga tao. Nakikpariha siya kanato. Nagpakasama siya kanato nga tao. Miipon siya kanato. Ang pagbunyag ni Hesus kabahin kato sa iyang pagpadayag or epipaniya. Sa dihang siya mipadayag ug mipakita sa katawhan human sa 30 ka tuig nga pagpuyo og tinago nga kinabuhi dito sa Nazareth uban sa mahal nga birhen yang inahan ato sang inahan og ni Senyor San Jose. Nya mo ni gitawag the hidden life of Jesus. Sa wala pa siya bunyagi, si Jesus nagpuyo sa tinago nga kinabuhi, masinugtanon, mapaubsanon nga misugot sa mga pagiya ni Maria ni San Jose. Sa dihang nagpabunyag si Jesus, si Juan mipailag kaniya sa mga tao nga siya mao ang Mesiyas. Munang miingon si Juan siya mga tinun-an, ani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, siya ang ipataas apan ako magpaubos. O dili gani ako angay pag badbad sa higot siyang sandalyas. Siya ang gipaabot. Mitug-an gyud siya, si San Juan nga magbubunyag sa ebanghelyo karon nga nagbunyag ako kaninyo pinagi sa tubig apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot siyang sandalyas. Og ang pagbunyag ni Juan usa ka to kabunyag sa paghinulsol, baptism of repentance. Apan si Jesus wala magkinahanglan ni anang paghinulsol kay wala man siya sala. Nagpabunyag si Jesus dili aron paghinulsol kundi aron pagtuman sa kabuton sa amahan. Kay dito sa suba sa Hordan sa dihang ang mga tao gibunyagan ni Juan nga magbubunyag, naghulagway kato sa talan-awon nga ang tubig sa Hordan napuno sa mga sala sa mga tao. Daghang kay mga tao, mga gatusan o libuan ka mga tao nga nagpabunyag. Unya ang mga sala sa mga tao natipon sa tubig sa Hordan. O sa dihang gibunyagan si Jesus dinhi atong mahulagway sa dihang mihawas si Jesus sa tubig. Naghulagway kato sa pagpasaan ni Jesus sa mga sala sa mga tao. Nagpasabot usab kini sa iyang misyon nga gisugo sa amahan kaniya nga iyang luwason ang tanang katawhan sa ilang mga sala. In the river Jordan, Jesus stood in line shoulder to shoulder with sinners. Here, Jesus' public ministry begins with an act of compassion and solidarity as he takes upon himself all of our burdens and sins.
nakikiusa si Jesus kanato. No, it is a symbol of what his work on earth was all about. Nga ang pagpabunyag ni Jesus kanato, nagpadayag kato sa iyang pagpasan sa ato mga sala, pagpasan sa cross, nga mao'y iyang pagabuhaton, pagtubos sa katawhan. Nakikiusa si Jesus kanato nga mga makasasala, dili aron mahimo siyang makasasala, kundili aron paglimpyo sa atong mga sala. He became like us so we could become like him. Muninindot kaayo sa gibuhat sa Ginoo, no? Nga sa iyang pagpabunyag, naghihiusa sa kanato, mitipon sa kanato, kay naluoy sa kanato nga mga makasasala. Mianhi siya aron pagluwas kanato, paglimpyo kanato, pagputli sa tong kasing-kasing pinagi siyang kamatayon o pagkabanhaw. Tungod kay kita gihigugma sa Dios. Atong pakpakan ang Ginoo, no? Kay ang pagpabunyag ni Jesus mo katoy gitawag o public, no, official commissioning of the mission coming from the Father, and also his solidarity with the human race. Nagpasabot sa to nga ang Ginoo di ay naluoy kanato. Kay ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo, mga kadakuan sa mga Hudiyo, mga eskriba, mga magtutulo sa balaod, dili man makikipon sa mga makasasala. Atong nadunggan gini sa Ebanghelyo, mi-comment ang mga Pariseo ngadto sa mga tinun-an sa Ginoo, mingon ngano ang inyong magtutudlo nakikipon mas mga makasasala. No, pasabot nila nga si Jesus nga balaan nganong nakikipon mas mga hugaw, mga makasasala. Gitubag nila sa Ginoo nga ang katong mga walay sakit wala makinanglan og doktor, ang masakiton ra. Si Jesus nga nagdaag kaayuhan, moadto gyud siya sa mga may sakit. Si Jesus nga nagdaog og kaluwasan, nagda siya og grasyag panalangin, nagda siya og kaning kaputli. Iya sa tang putlion, iya kitang luwason, iya kitang santuson. No, nakikipon siya si Jesus sa mga makasasala, dili aron mahimong makasasala, no? Sama siya sa sabon. Kanabitang mogamit tag sabon kay hugaw kay itong kamot. Inigamit ato sa sabon, no? Unya gamit tag tubig uban sa sabon. Mahugaw ba ang sabon? Dili. Ang ato hinuong kamot nga hugaw na limpyo pinaagi sa sabon. Mo sana ang gibuhat sa Ginoo nga mianhi siya, nakikipon sa kanato, nakigiusa sa kanato tungod kay naluoy sa kanato, tungod kay gusto siyang limpyuhan ang atong kasing-kasing. Gusto niyang putlion ang atong kinabuhi gikan sa kinabuhi nga mahigugmaon sa mga butang nga kalibutanon ngadto sa kinabuhi nga mahigugmaon sa Dios. Unya diha sa bunyag ni Jesus napadayag usab ang kamatuoran sa Santissima Trinidad. Kay dunay tingog nga nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, tingog sa Dios Amahan nga ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Nya sa pagbunyag sa Ginoo kining dunay mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati. No, ang katulong persona sa Santissima Trinidad mipadayag. Unya si Jesus giangkon sa Amahan nga iyang anak. Kung ang Dios, ang Amahan Dios, ang anak sad Dios. Dili na mahimo nga ang usa ka baboy manganak og kanding. Di kita kadungog ang usa ka iro nanganak og iring. Ang usa ka baka nanganak og kanang kabaw
wa na di gyud na to wa kita kadungog ana. Mo nang it follows nga kon ang amahan Dios, ang iya sang anak Dios. Mo nang si Jesus giangkon man sa ebanghelyo karon nga ikaw mao ang pinangga kong anak. Sa to pa si Jesus di ay usa ka Dios. Dios nga nagpakatao. Dios nga nagkagiusa sa mga tao aron mga tao himuon niyang Dios nun. Himuon niyang putlion niya. Iya kitang himong balaan. Mo ni rason ngano nga nagpabunyag si Jesus aron pagdawat sa misyon nga gisangon niya si amahan, pagtubos kanato o ang pagpabunyag ni Jesus nga nagikiusa sa kanato tungod sa kaluoy gugma o nagpabunyag si Jesus aron pagpadayag nga diha sa bunyag mapasaylo ang atong mga sala, mahimo kitang templo sa Espiritu Santo o mahimo kitang mga anak nga sinagop sa Dios o mga manununod sa gingharian sa Dios. Muna sa katapusan, diya sa bunyag, ato sang nadawat ang responsibilidad, our responsibility to continue the work of Christ. Kay kining pagbunyag sa Ginoo, gitawag ba siya the beginning, no? The baptism of the Lord marks also the beginning of His public ministry. Mao sa ni sinugdanan siyang pampublikong pagpangalagad. Ya karon kay si Jesus misaka naman sa langit. Kinsa may mupadayon niini sa buhat sa Ginoo. Walay lain kita nga mga binunyagan, kita nga nagsunod kang Kristo. We are given the responsibility through the sacrament of baptism by making us adopted children of God. And one of the responsibilities of being the children of God is to continue the mission of Christ that He received from the Father. Moninindot kaayo atong timan-an nga kita di ay nga karon nga dinhi sa kalibutan, doon na kita'y kaakuhan, doon na kita'y responsibilidad, pagpadayon sa misyon ni Kristo, pagkabig og mga tao, pinaagi sa pagsangyaw siyang mga pulong, pinaagi sa pagpuyo siyang kinabuhi, pinaagi sa paghigugma, pagpasaylo, pagpaubos, ato pagpakat ng Ginoo, no? Kaya we are reminded on this feast day to continue the mission of Christ. Ang atong mission matapos lang ni kung maadto na ta sa gingharian sa Dios. Munang ang bunyag di ay nagpahinumdum kanato sa gugma sa Dios diri kanato o ang atong kaakuhan responsibilidad sa pagpadayon sa misyon ni Kristo. Busa manindog kitang tanan, magampo kita, nagatuo kami sa